Ubos, O Ginoo sa ngatanan, Jesus maluoy ka kanamo, ang salagi dong tanamo, dili na mag-usab kami. Katapusang pag-ampo, palihog malindog. Dios namong Amahan, nagapasalamat kami kanimo tugod ni Kristo, nga imong gipadala isip among manluluwas. Nagasaad kami karon sa pagsunod kaniya. Busa tabangi kami nga mahimong mga buhing saksi sa imong gugma o paglaom. Magmatulod-anon unta kami sa imong kaluoy kanamo, diha sa pagbasol namo sa among mga sala, pagbag-o sa among kinabuhi o pagtuman sa among mga buluhaton, isip Kristiyano, isip Pilipino. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngaran. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Among sangkag adlaw ihatag ka namong karong adlaw. Saylo kami sa among mga sala. Basa kami sa kanamo. Dili mo kami tugyan sa pangalay. Hinuan luwasa kami sa indautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, mahal ka sa Diyos, igapo mo kami makasasama. Sa may kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa ihapon ug sa mga tuigan nga tanan. Amen. Ngayon, sa atong pagtakop nining atong gipaygayon nga sakripisyo sa pagsunod nato sa dalan sa cross ni Kristo ngadto sa bukid sa Kalbaryo, magkanaa kita diha sa atong panagtigom karon tugod kay kini man ang kinabag-an nga buso sa mga tao, una nga ang atong liturhiya musumpay ang pagpahalok sa kanang imahin sa atong Ginoo. Wala nga aduna kitay pagpahalok na ipaygayon karon o abig pagyukbo o pagtahod sa at paghalad sa atong Ginoo na sa iyang kinabuhi alang kanato. Busa maduhalang kalinya ang atong ipahigayon, dining dapita o dining dapita, magsaylo lang dayon sila aning imahin niya human pod sa atong pagyukbo o pagtahod sa patay lawas sa atong Ginoo. Ay sulod nato ang pagbatbat sa pito ka mga pulong. Mayo kayang Ginoo kay walay init. So mura o bugat ang atong ihimo karon nga mga sakripisyo o pagpamalandong kay pamalandong pud ta sa ipaambit nga pito ka pulong sa mga mamumulong karon adlaw. Kunya sa hapon wala na tay City Palabras. Dito na ta sa alas 3 na selebrasyon na agyapon itong Veneration of the Cross at kini special na siya natong gihimo tungod kay daghan man kaayo ang mga tao. So itong ang yun ang choir sa kanta samtang magpaygayan kita sa Veneration sa Cross atong insinsuhan ang imahe ni Jesus o atong ipaygayon ang pagpahalok din. Seeking mercy and grace, I come to the cross where you died in my place. Out of my
You paid the price for my guilt and my shame. Jesus, I come to the cross. I come to the cross, seeking mercy and grace. I come to the cross where you died in my place. Out of my weakness and into your strength. Palok sa cross. Ang palok sa laman ni Kristo. Yan na. Narimi karon diri sa Yubu, Amaya View. Sa pinakatumoy. Seven.